Nagtuo siguro gid ako maapsan. Ew, kahugawan. Ka nagkamprak makaon ba yan nagtae? Nak, duha na. Sugba-sugba. Pa, gabi na pa. Pabor kayo manulog baki. Gani nak, kay pabor kita manulog baki. Kay nagdala tag ispat. Ako pud pa. Full charge na akong flashlight. Kaya siguro dyan ako makakita gyud tag baki. Nak, unsaon man, piburit man nato kayo ng baki. Muna maning kamo tagkuwaron. Sige pa. Di kita maulihan to di mapunas ako. Gani nak no, maog gani nagtinta diri para inig kagabi Ditso na ta. Pa, di ta manguha tong gagmay ha. Katudyong dagko atong panguhaon. Gani nak. Pa, pagkataasa man na mo sa pangoy. Nak, di ba idlas man ang baki? Muling gituyo na ko nagtaas para kumulukso sa salayo. Makuha din akong baki. Tama gina pa, para daghan tag makuha. Atong sudanan, nakadala ka? Yara pa oh. Nakuha po na na, oy! Mao niya tong limit pa. Di ta manguli og di ni mapuno. Tama po na inak, no? Napo kay utok pa. Tara! Daghan-daghan juming makuha ron. Kay tunga-tunga na sa gabi Hinahinay lang, nak. Basi makakita sila. Na, naana pong mag-ama. Nanulo bisag adlawan. Unsa ba kunoy makuha nila ana? Turabad ako kayo! Nakuha, oy! Hala, kamprag man na. Di man na baki. Galasgaw. Pa, parang nga pa. Dagkukig mga paa pa oh. Giingnan ti kag dagang kag baki diri. Eksaba, kisa panguna ko. Pataro nga pa, butalo ra ba kayo ka? Kay butalo man. Watch and learn, Charmina. Kung usaon ako pag-igo ng bakiya. Niyambak manak! Hinikay! Hinay magod kinay mong ispat. Wa magod mo gitarong og charge. Wa na yun yung mga tao ron. Urot nagkapas mo. Nak, murag nangurog man akong kamot. Murag namugnaw. Dakpo na lang siguro na ako, no? Sige pa, kay wala ko'y salig sa imong sapang. Basing nito ka rin mong nervyos. Nindagan! Nak, bukuro na ko! Sige pa, kukura pa kay perting sayanga. Takpan yung karong bakiya ka. Nindagan! Idlas yun ay! Pakukura pa, sayanga, oy. Dagan-dagan pa siya. Nagtuo sa kinakukukuron. Nagadakpan na yun ako! Ni, Camilo, gidakob nila ang kamprag. Kay adri pa, isulod ako sa sudanan. Wa pa gani ko kasulod sa isa! Nalapoy baki! Daghana dig baki diri pa, oy. Ew, kahugawan. Ka nagkamprag makaon ba yan nagtae? Nak! Duha na! Sugba-sugba! Nak! Tuwa na po! Sa lahat kay isa na ko! Sige pa. Hawda yun ako mo sa looy. Panyambak sa papa kukura. Nagtuo siguro din ako sa kukuron! Musalom magani kong dagat! Kinit mga sapara! Na, musalom na siguro po na sa sapa. Tungod lang sa kamprag. Nagtuo siguro din ako maapsan! Ni, pagkahugawan na lang yun.